Hi guys! Karon kay Friday and mula kami karon sa akong family kay mag-buy sila og kanang uniform sa akong manghod. Kay unyang kadlawan mong larga na sila. Tapos happy yung karon kay tanawa ko ang skin. Kung nakita mo mga murag pula-pula, namang ko di sa likod sa kuwan po tuliog. Kung ano na siya, piklat lang na siya. Naay mga bagong tubo, siguro kay nag-adjust siya sa sa kanang kuan gani sa product kani. Pero as in nice sa siya pati kung ilong din di na ako ma-feel ang mga whiteheads. So karon naniud to pa si Chris ug si Papa, tapos after malakaw nami. So mag-vlog ko, hopefully maka-vlog ko sa mall para makita po niyo ang ka-crowded sa mall. Hi guys! Ayaw na kayo madaot. Traffic kayo. Hi Chris! Nang napa may Sisi Mall, oh. Wala pa may kaabot sa among kuan padulungan. Ato miyo ka ng Kaisano Mall. Kay magpalit og uniforms lang mama para kay Jake. Kaya mobalhin akong eskwelahan. Pag-uha kayo, pagkapintal. Tara sila, oh. Hello. Pahinay mo ni pa or tinood ni na Traffic kayo, as in. Traffic is tanan. Sagbot. Tatat palang taon ta mo ha. Tara, oh. Tinood na. Traffic kayo. Traffic is tanan. Traffic kayo. Bumper to bumper na dyan. Ginegosyo ni Guado. Inaay na kadaghag tao diri o kadaghag sakyanan diri sa Davao. So, nice kay nag-improve na ang Davao pero nag-improve po ang traffic. Actually, daghang kayo mga kuan karon. Kung pwede kong makapalit lang ko og kanang butangan og kanang camera na ako para ini mag-drive ko, makita ninyo ang ako ang pag-drive. Ang lugar ba kay naay mga bagong building. Kana nga building bago na siya kanang brag red. May din no, kana siya kana siya nga building ka diha. Magbukas ako din eh. Isa ka lang. Mag-drive sa ako ha. Igaluno na siya eh. Iwalis na eh. You want to, my dear, vlog that building? Oh, maybe not. Maybe not. Very hot. Sorry kung kuan kayo kanang lihok. Where are we Kaya going? naggunit ba ako sa camera. We're going to Jacka right now? No, we're going to Gaisano, my dear. O kala siya nga building ako gimin. Tapos patabukon sa ito ng mga dalagang gwapa. Saan ang building pa ate? Kanang red? Oh, kana siya. dalagang Bago siya. na siya. Dahil klase sa bahay nun, dalagang samputo, napiglagang. May Yuton. dalagang bigaon. Ala, nalibak mo na. Arbo sa kano vlog. Bigaon. Ay, dalagang bigaon, Jake. Inanag color ila dyan, naraw. Asa man? Naraw ka na. Ay, kana. Oh. Manay colors lang, Willie. Ako nakapalit og kanang sakyanan nga sportivo. Nagimin ni Papa. So magkita lang ta sa sa mall guys kay mag-drive na ko. Medyo traffic is tanan. Kana dai diha guys, kana na ay bakante nga yuta diha. Oh. Di ba dati na ay mga carnival diha? A college bought that lot, I think. Lagi gani. Yeah, it's a college. Sorry. Ato sa ning shop ko. Kana siya dapit himuo na siyang school karong 2018. So mas magrabe pa jud ang traffic dire. I think it's Malapayan School. Or something. Malipayon. Something like that. Nagsugod na gani sila og kanang Nanay motor nga mong dakop ug lamok ko. so gani. Asa man? Turong. Asa man? Naman tindiyo. Ingon si Papa said that someday the mosquito will be gone forever. Cause look at the mountain dew, there's a motorcycle. He's catching. Ingon si Papa, wala na lamok, kaya tigdakop og lamok ka, mountain dew. Joker po ni kong amahan. Because he has a Tara. knife in his hand, my dear. Oh. Hindi na ako lamok ko nang nangalupad sa taas. Hala. Nagsugod na sila diya og nagsugod na sila ay kay mas na ba karon 2016 katapusan na so dapat ilan siya paspasan kay dako ba nga building
Film the picture man here. Kana ba? Kana gimi ni Papa. Nga siya ay, mga horot na jud ay mga langaw pohon kay nanamay motor o tigdakop og langaw. Lamok langaw. Lamok. Aw lamok. Sabi mo na kung lamok. Do the do. That's what they call Do the do. Ah, Malayan Colleges Mindanao. Malayan, my dear. Malayan. Muna yung pangalan sa pohon nga kuan. College. College. Muna yung Avida Towers. Dapat ang taasan, no? Di mo good mag-film si Chris. Good. Ako na lang. Pina-update ba drive ko? Another condominium soon, oh. Vivaldi. Pala. Sila ka. Ano? Dana. Nataas pud kina siya kaya napita. Kargan ako. Wow, nice lighting. Nami karon sa Dipson. Kani akong paborito nga ano, Gucci. Perminti na ako na gina-order. Tulo ka buo kay si Chris ko sugi mo kaon. Tapos na ami pork sweet and sour. Tapos lumpia. Dayon, nag-order kog siopaw nga asado kay paborito na ko na. Nice lighting diri no. Hi Chris! We're finally home, guys! Uy, ligay kong nawong! Walay touch-up! Kay, walay time! Ang niyang kadlawon mo, muli lang sa papa niyang kadlawon. Mga alas 3 ata sila, mang lakaw. Kuy na nila si Jake. So, kami na lang rin, lang ate Marcel. So, moro to karon na ako na vlog. Pina-update kayo. Katulgon manggod ganiya si Chris. Wala siya naka-vlog kaayo. So, that's it guys. Thank you so much for watching. And see you tomorrow. Bye. Morning guys. Wala pa kayo pangilamos. Nag-review ko sa ako ang kuan. I-upload nga. I-upload ako nga ka ng kuan. Vlog gabi eh. Yung sa ito aircon. Ang mga aircon nga wala klaro. Ipabalay na ako sa Chris sa Picas kwarto. Kaysa mama, wala naman na naga naman slaga niyang kadlawon. Karon di ay kay bulaw ko sa buhok. Magpa-hair dye ko. Nagpahit ko aning Revlon Color Silk Beautiful Color in ash blonde. Man sa'yo siya. Tapos duwa ka ba akong ipalit kay mamaingon ni Lucia sa kuha. Siya may mag-apply sa kuha ni. Mahal magpa-salon. Mahal mag-oil na ba magpa-hair color. Ako sang i-check akong habitat. Mag-play ko music soon kay kailangan ka siya mga mellow music. Kaang ko ng taod-taod. Natulog siya. Nag-charge day ko ka na. Ang cellphone dito. Tulog siya. Kailangan ko lang kiusap ng po natin ang kwan. Ang settings ang setup sa bed. So, murag medyo bright diri kita. So, karong gabi diri matulog kay good now. Galing lang kanina nga bed kay kabalo kang kagang kana bang kung sasakyan pa na kubaon tingog gamay lang lihog pa tingog kaon sa ako kay ganira pa inampit akong auntie pero pasensiyado ka na siya pasensiyado pagkala ko na ako sila hi Tem namatay Ikaw na dito ba? alay ko ini kung fu
Wala yung tiyo, kung fu. Wala na yun. Ipato nga, wala sa court ba? Ha? Manta? Balik ka. Balik ka ba? Kuya isa. Balik ko te. Sige na! Ako tabi. Tabi mo na kasi dito. Kaon ako. Ayun na. Isa na lang kabuk saging na bilhin. Narao. Isa na lang kabuk. May ganig binlan pa ko. Sa sudan. Unan. Pansit. O rice. Tubig. Or tuwid ba? Nakita ko na ko ang kanan nga G7 sa Abrisa ata to. Abrisa me? No. Sa Gaisano day. Gaisano Bahada. Mahala man day kaayo ng camera ay 33 kay 32,995. So, 33 na siya. 5 pesos na like kulang. Diyos ko Lord, mura-mura siya ilang sa akong camera. Pero, ano ko ba, na-shock ako sa price sa G7. Patari mahala. Hi guys, may to bago na ko na humanog ka ng upload og mga baligyan ako sa kong IG shop. Gamay ra, mag-sale siguro ko mag-post ko mga sale products or ambot lang tanaw na ako ani. Wala pa ako itik sa Lucia kay excited na ko magpa-diet sa akong hair. Char. Revlon ako napalit. Revlon nga brand. Ambot nice ba ni first time na ako magamit ani. Ang iyahang color is ash blonde ata. Medium ash blonde. Yan siya. So, ambot unsa resulta niya kung tapat siya sa akong buhok. Kaya akong roots, black na dito siya. Pero ako ang diri brown. So, tanaw na nato kung sa resulta ug kanos amani si Lucia. Si Chris, nibalik ko katulog. Naniod to na may ganiha. Nag-work ko sa ako ang Instagram lang, tapos ang Facebook, tapos plan ako mag-update sa akong vlog, kaya daghang ko mga pending na mga vlog post. But saon ako ni, oy, medyo busy, manggugugod. Sleepy happy. Sleepy happy. Kura isa may inaw. Sakit-sakit kong dila. Huwag napakan ako na kung di na tulog na. Pingawa, oy. Wa mo milak. Si Chris. Si Chris. Ako lang si Chris. Nagplano mo ito mi kanang Singapore. Pero, amos akong una-unaon kay wado pa may Manila pohon para sa iyang check-up. Tapos, sasahan na lang siguro na mo
schedule sa kuan. Para sa pag-visa interview. Sige na ay. Hagupan ay kung kauban. Hapon na. Wala na tayo ng kuan plano ni Lucia nga hair dye ko kay busy siya. Ugma daw ko no mga morning pero simba magumi ugma po guro. Matinga ko ba wala akong auntie dere. Kaya nag-message sa ko nga pwede siya burger. Pero si Chris tulog pa. Nung giluasan ko Ba't ito na ako sakit akong panglaas-laas ko dere. Hindi la. Saan? Saan ini? Tambal. Ano kayo? Awara ko ng balay. No. Kuresa. I love that area there. Kaya siya ba? Ginahan ko din ang area. Made fresh daily. Nag-iisap ako until cortina. Ako na una, gusto ko nga, ako na lang siguro magbulaw sa kong buhok. Kaya lang, mahadlok mangug ko nga, baka mamali na ako ba. Pero sa'yo naman ang instruction niya. Ang kakuan na ako, baka di bitaw magkadimao. Kay ang kasagaran ako ginagamit, katulog mo mga hair bubble, good, ganang mga sa Etude House. Muna ako ginagamit. Pero kani, gipakuan dyan ako nito sa, sa salon sa Brisa. Tapos, 3,000 kaayo. Wala na lang ako wala na ako nagpasalon. Hate kina ako magpasalon kay mahal kaayo. Unang ningkamot ko nga, palit na ako, pagalingon ako. Tapos, nag-search ko ka ng mga video sa YouTube kung saan siya not bleach, pag dye si mong hair. Pero, mahalok like ko. Okay na to sa Lucia, pero busy manggod siya. Ningkamot po down to siya kay wala na bes lang trabaho sa Rojas karon. So, kada itong gibombahan. Namatay yan, kisa sa kaigsuon. Uy, biyapod kayo. Namay ko, napamanggapoy ka ng mga massage ating sa San Pedro, pero marag na, sakit na trauma sila. Karong gitabangan, ginamot sila o ka ng sa flyers. So, mora to, kulay sa dere, mingaw kayo. Magulat pa ko ni Chris kung karoon na siya magmata. Okay po nga, natulog siya taas-taas karon kay gabi. Murag wala ka siya natulog kay nagulat siya ng mama bitaw na lakaw. Di mo ta ko gabi, pero mo ko gadamgo. Lagi po ka mo ko ng papa kay malas na sa kadlawon ng lakaw naman sila. Pero mura ko gubog as in. Mura ko kanang mura ko tag half ka nga mata rin half ka nga murag natulog. Yan lang akong feelings. So, mura ko nagdamgo. So, yan lang. Inigabot ako ante. Mag-vlog na po ko. Mga amiog. Burger! Murag na sila. Te! Ay? Mandi ay? Pinakaw sila na. So, kay Mingaw man, wala ko lang mabuhat. Mag-edit na lang ko og another vlog. Hi, my love. Hi. I slept for 2 days straight. It's okay. Mag-edit sa kuha. Happy na ko. Kay ni mata na si Chris. Tapos na po akong auntie. Hindi ako panabot niya. Ako auntie, oh. Uy, tiga niya ba? Tsako ka ako rin sa nari. Di yun? Tulog si Chris.
Di, puwit kayo. Na may bugnaw kayong hangin. Shhh, ana. Abrim ng kalit og kuan. Ang sa akong gibuhat. Ang taon ko pa kada kuan. Dadali ko ka ng sudtod. Ganang taon ako kuan. Kinibitang imong mga door na baya nga kanang bag-uno. Og dili gyud siya tuyoon baya gahi ba siya ikuan, di siya mas dali-dali sira. Kaya siguro mga liki-liki. No, ito siguro na pang kuan no. Dili ka sa to. Kung dapat sa may sa kwarto ba? Dili ko galingkod ka na init kayo. Kung asa mong gikatong hangin? Hangin. Shhh. Ay. Ate. Abi may mahadlok ko adit so pa kog tindog. Lantaw pa kog kuan siya. Kuan tiya kita mag-abat good. Talo siya kabat daw dari. Da. Abat ko ha. Atong pa. Abaton ta mo pod. Pat na daan. Abat akong nawong. Abaton pa ko ninyo. Kahit ako burger. Pa. Burger! Pa-burger ka naman dyan! The Burger King. Kani siya. Sitawag gani. Burger. Burger. No. Minute Burger! Yung sulod kay kuan lang. So, ni mayonnaise o Ham. ham. Ano na? Nag-ulan na guys! So sa dihang ganiyang buntag, suka ganiyang buntag hanggang gabi, wala ko'y ligo. Ang walay ligo, baho! Mag-good night na ko sa inyo kay more taas-taas mo ako na vlog karon. So, salamat sa paglantaw. So, balik-balik. Subscribe pa more. Don't forget to subscribe. Bye-bye.